Ninihit ug ni mahal ang presyo sa bugas matod sa mga manindahay ug bugas sa Lapu-Lapu City Public Market. Atong sayran sa report ni Luan May Rondina. Sa tanang tindahan sa bugas sa Lapu-Lapu City Public Market, bugtong ang broken rice na lang nga ganador ang tag 40 pesos matag kilo. Bisan ang numero 14 nga mais, tag 43 ang kilo. Ang tanang bugas humay ni tungtong na gayud sa tag 50 pesos matag kilo pataas, depende sa klase. Labing mahal ang ganador nga niabot sa tag 60 pesos ang matag kilo. Pil gina mo mahal na kayong bugas. Ya, ang ilang giingon nga tag 20 asa naman taon ron. Tag 20 kilo wa man. Kahinumduman, niadtong September 1, 2025, nipatuman si Presidente Bongbong Marcos Jr. og 60-day suspension sa pag-import sa mga regular o well-milled rice o gilugwayan kini hangtod niadtong December 31. Kini aron kaprotehian ang presyo sa bugas humay sa mga local farmers atul sa panahon sa ting-ani. Ang sunod-sunod nga mga bagyo nga nasinati niadtong 2025 ang usa sa gitumbok nga hinungdan sa pagmeno sa supply sa bugas. Ug di samot pagayud pagsaka ang demand sa pag-abot sa buwan sa Disyembre diin daghan ang mga parties ug pangregalo. Di man unta nimo mahal kay daghan biya tag supply sa Luzon, di ba? Unya mao tong gikuan kana ay bisan pa og giban ang importation until December, gi-stop man until December. Bisan pag gi-stop na siya, sufficient pa pud atong bugas unta. Pero tungod sa mga bagyo, mo nang nangyon ani. Mga budigaro, mga suod. Nihit ng bugas. Huwag mga stock ba? Lakip sa ninihit ang supply ilabi na karon nga mo'y pagtapos sa Pasko ang tag 5 ka kilo nga premium rice. Busa si Nanay Virgie Cruda nga nanag-iya og usa ka karinderya nihimo na lang usab og mga pamaagi aron di usab maapektuhan ang budget sa iya mga customers. Gamay-gamay na lang. Ikaw na lang adjust sa imong tapo sa kanon. Jeez, pero gamay na lang. Para makakaon ang tanan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.